The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. When he had called the people to himself with his disciples also, he said to them, Whoever desires to come after me, let him deny himself, and take up his cross, and follow me. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake and the gospel's will save it. For what will it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul? Mark chapter 8, verse 34 to 37. John 15, 4 to 5 says, Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. John 13:35, By this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. 1 Thessalonians 5:24, He who calls you is faithful, also will do it. 2 Corinthians 4, 5 to 7, For we do not preach ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your banda servants for Jesus' sake. For it is the God who commanded light so shine out of darkness, who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. Colossians 3:23 to 25, And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality. Before we start our Bible study today, gikinahanglan as our routine nga atong isugid ang tanan ato mga salang nabuhat nining adlaw. Kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Excuse me. So, aron kita maandam, gikinahanglan nga atong gamiton ang prinsipyo diha sa 1 John 1:9, the rebound technique or recovery technique. Kay kini nagaingon man sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan.
gikinahanglan ang imong paggamit sa imong free will to make the most important decision in your life, the decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Aron ikaw maanda mo sa abong mahiluna ng atong pagabuhaton ng pagtuon sa pulong sa Dios busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa mga sapa aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ning among kinabuhi nga imong pangilugwayan, imo pa kami ipabuhi, nagaginawa pa kami og skill pa nga among kalawasan og napa kami lantip nga pangunahuna kining tanan grasya. Dili kami takos magadawat niini. So niining adlaw Dios, nagapasalamat na kami pag-usab kanimo. Niining among Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Ubani kami, O Dios, pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Niining imong mga kamatuoran. Kining tanan na among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, padayon na sa kita sa atong padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kagahapon atong gibiyaan ning pipila ka mga punto katong ipadayon din nga ang pagka-arrogante, meaning arrogance usually react, okay? Ang pagka-arrogante mo react mo kanang sinta ngadto sa pagpiit o pressure nga nagani pagpiit sa atong kinabuhi, mo react dayon kanang maong arrogante nga tao. Samtang ang kadtong mapaubsanon, humble, igol na siyang mutubag, mo respond ngadto sa pagpiit. Kaya prinsipyo na. Now karon ani ang ikaduha nga talamdan sa kinabuhing espirituhanon. Aron imong mahigugma ang Dios. Kaya kung ikaw nag-claim nga you love God, aron imong mahigugma tinuod ang Dios, kinahanglan nga imong ilhon siya. Husto? Unsa man imo pahigugma sa katao, ibutang ta. Ihimplo na tong tao. Wa nimo maili. Now, og aron ato siyang mailhan, ang Dios, aron makailata kaniya, kinahanglan tas pagtuon sa pulong sa Dios. Og dili lagi sinimana o pipila ka adlaw o ganahan lang ka, kundi adlaw-adlaw ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kapila na nato ni balik-balika. Now, do you still remember sa paghulagway sa protocol nga plano sa Dios? Well, agi og kanang labas sa atong panumduman to review. Ang protocol nga plano sa Dios nag-ingon nga ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa hustong paagi. Ug ang hustong butang mao ang doktrina sa pulong sa Dios. Ang hustong paagi mao ang pagtuon niini adlaw-adlaw. Sabtag yun na. Paminaw. Pinagi lamang sa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nga makatuna nato ang mga espirituhanong kahanas, spiritual skills
nga mao'y makapahimo nato sa paghigugma sa Dios o sa pagkinabuhi sa espirituhanong kinabuhi. Ang kalibutan, God, karon puno og mga Biblia. Karong panahon na, puno. Tinuod na. Daghang mga tao ang nanag-iya mga Biblia. Gani, napay mga dili Kristohanon nga nag-iya, naa sila mga Biblia. Apan, kini silang mga tawhana, di makasabot sa Biblia tungod kay wa man kini sila gahom sa Espiritu Santo nga mo patinaw unta kanila. Pareho ra gud ni kini sila ba? Pareho ra ni sila kutsi nga way gasolina saon na niyas pagdagan. Nagkasabot ka? Namatod pa si Brohanon 5:12. Dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo. Apan hangtod karon nagkinahanglan pa kamong mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon may tungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon. Apan hangtod karon nanginahanglan pa man gihapon kamo gatas. Mo nagisulti diha ni Pablo ni. Si Pablo nagasulat ngadto sa mga Kristohanon nga taon-taon nang nangaluwas. It's been a while. Diha gyud diferensya. Something was wrong. Kinahanglan na unta kini silang nangahimong mga hingkod, spiritual adults, kay nagsige naman di sila tuon og mga uswag nga pagtuon advance ba mga doktrina apan nanginahanglan pa man di ay ni sila bibiron. Kasabot ka unsa kung buti pasabot. Ngano gud ning naingon man ning mga tawhana ini. Tungod kay nagpabalda man lagi kini sila sa ilang pagtuon sa pulong sa Dios. Naggiduka ni sila sa Bible class, nagaparok-parok, daghan ni sila mga balibad nga mupalta sa ilang tambong sa Bible study. Nagpadala kini sila sa kalibutang mga kalibutanon ba mga butang nga mo'y nakadani nila inay sila mudupot pagkaton sa pulong sa Dios. Wa ni sila makatuman sa plano sa Dios sa ilang kinabuhi sanglit wa man ni sila may baos iyang plano ba sa Dios sa ilang kinabuhi. Wa ni sila doktrina sa ilang kalag nga mauuntay ilang magamit. Now, isip mga Kristohanon, kinahanglan ta ang pagsunod sa panig-ingna ni Ginoong Hesukristo. Ingon nga tao as humanity, si Ginoong Hesukristo mitubo sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga katawhan. Giyon sa pagtubo ni Kristo sa espirituhanong kaybaw. Mangutana ko nimo. Well, tubag pinagi sa masubayon ug adlaw-adlaw pagtuon ug pagkatos pulong sa iyang amahan. Nagpabilin siya sa pagpapuno sa Espiritu Santo ug iyang gigamit ang 8 sa napulo ka paagi sa pagsulban sa problema. 10 problem solving device. 8 ra iyang gigamit. Nahinumdong kagiunsas pag tubag niyan si Satanas sa matag higayon nga gitintal siya nini. Ibaw kung unsay itubag ni Ginoong Jesucristo, iyang gikutlo ang balaang kasulatan, scripture. Scripture after scripture after scripture mo na iyang kutloon. Ang iyang mga tubag sa mga tentasyon nga gihimo ni Satanas kanunay gyung magsugod sa samang paagi, sumala sa naisulat sa balaang kasulatan. Mao na iyang isugod sa pagsulti. Now, sa atong pagpadayon sa hisgot bahin sa paagis kinabuhing Kristohanon, the Christian way of life, niya pa'y pipila ka
dugang mga prinsipyo nga angay natong makatunan. O ganiya mga prinsipyo. Una, sa dihang tapuon o hiusahon, when you combine ang pagkamapaubusanon, humility, o ang pagkamasulundon, obedience, ana kay kagawasan o gawasnon ka sa imong pagkinabuhi. You have freedom in your life. May kagawasan ka gikas mga detalyes kinabuhi. May kagawasan ka gikan sa kapitos o kapiot, stress. Ug may kagawasan ka gikan sa mga sala nga may kalabutan sa pangibog, lust. Unahon tas pagtukbil ang bahin sa kagawasan gikas mga detalyes kinabuhi. Freedom from the details of life. Unsa man yung mga details of life? Well, abi nimo, ang mga detalyes kinabuhi mo kadtong mga butang nga nagatukmod kanimo sa paguna-una sama sa imong giingon og di ko malipay o di ko makaag kog bag-ong bahay o bag-ong sakyanan o bag-ong boyfriend. Paminaw. Kung makatunan mo ang bahin sa pagkamapaubsanon, humility, ug bahin sa pagkamasulundon, obedience, ngadto sa pulong sa Dios, imong maamguhan, you are going to realize nga ang kalipay nga malungtaron dili gumikan niining mga detalye atong giisgutan. Ang pulong sa Dios diya sa Proverbio 3:13 nagasulti niini, mulahan ang tao nga may kaalam o panabot. Now, dugang pag yun ini, imo nang nakatunan nga ang mga kakulian o makulba ng mga kaimtangan sa mapananglit sa na mamatay nga imong hinigugmaw ka na disgrasya o tingali na kay masinati nga pagsalikwa sa katilingban, social rejection, kini silang tanan nga matang dili gyud makaagaw sa imong kalipay. Gusto? Sayod ka na nga dili ka kinahanglang muriak o musinta ngadto sa pagpiit kanimo o you fall into stress. Inay ka muriak, you rest on the Lord. Ug bato ni ang hingpit nga sulod nung kalinaw bisan pataliwa sa katalagman in the midst of disaster. Ay prinsipyo, ang mga tao nga malipayon, happy people, ginadala nila uban kanila ang ilang kalipay bisag asa pa sila moadto, bisag asa sila mudong. Ang imong pagkagawas nun, your freedom. Gikan sa kapiot, freedom from stress. Sa gayon nga mubati kag kalagot, kabalaka, kahadlok o pagbating sad-an, guilt, sayon ka nga ubos ka na sa pagpiot, stress, ug wa ka na magkinabuhi diha sa plano sa Dios. Wala na. Diha sa Salmo 118, versikulo 6, kini nagkanayon. Kung ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimos mga tao, bato kanako. Nana. Dili yu ka angay mo riak o mo sinta ngadto sa pagpiit, pressure inay ka mo sinta, angay kang motubag. Respond lang pinagig pagtuo by faith ngadto sa pulong sa Dios. Sanglit sayod ka naman nga ang plano sa Dios sa imong kinabuhi igo na, it is sufficient aron imong masugakod ang bisag unsang katalagman nga mudangat diha kanimo. Kasabot ka? Now diha sa Roma 8:31b nagaingon kini og karon unsa may ato ikasulti mahitungod niini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay magigbato kanato?
You see? Ang pagkagawas nun, gikas mga sala nga nagalambigit sa pangibog, freedom from lust-related sins. Daghang matang sa mga pangibog, ano bang lusts? Ang gihisgutan sa Biblia, daghan. O gani ay pipila ka mga ihimplo nini. Una, ang pangibog sa pagkikilawas, sexual lust. Naon sa maning matang sa pangibog. Pangibog kini sa pagpakikilawas. So, padayon kita na may mga pagbalda pananglitan, di man nakalikayan po. Okay. Naghisgot ag sexual lust, okay? Pangibog kinis, pagpakikilawas, uban ni kinsa nga dili imong kapikas sa kinabuhi, sexual pleasure with someone to whom you are not married. Okay? Mo ni una. Sunod, gitawag og material lust. Pangibog kinis mga butang. Lust for things. Sa mapananglit, sa bisti, sakyanan, salapi, bahande, ug uban pa. Mao ni material lust. Ang sunod, criminal lust. Pangibog kinis pagbuhat og mga krimen. Oy, na di pangibog ni no? Ang sunod, chemical lust na pangibog ni drogas o ilimnon nga makahubog. Sunod, approbation lust. Pangibog ni nga pagadaygos uban. Pagadawaton sa uban. To be approved by other people. Ang sunod, power lust. Pangibog ni nga makadumala ka sa uban. Sunod, ego lust. Ego, ang pangibog na nga mahimo kang number one. Ikaw ang magauna gyud. Now, ayaw pagunahuna nga tungod kay wa ka may pangibog sa pagkikilawas nga wa nagyud kay pangibog sa pagkikilawas sa imong kinabuhi. Sama ra ka na sa sayop nga pangunahuna nga ang gamay nga white lie dili sala. Okay? Now, sa di pa ko malimot, before I forget, ang gahom sa usa ka magtutuo sa pagkinabuhi, ubos, sa pagpaubos, o pagkamatinumanon, nagsumikan gini sa pagpuno kaniya sa Diyos Espiritu Santo. Okay? Diha sa Filipos 4:13, si Apostol Pablo nagkanayon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom mga gihatag kanako ni Kristo. Ang pag-ingon ni Pablo niini, naghisgot kini siya bahin sa kalig-on, gahom nga nagagikan sa Dios Espiritu Santo. Mao kini ang samarang gahom nga gigamit ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan sud sa tawhanon niyang lawas. Mao niyang gigamit. Ang maong matang sa gahom nga gigamit ni Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan during his first advent, available kini alang kanimo. Naay prinsipyo. Ang Kristohanon nga masubayon sa iyang pagtuon, pagkat-on o paggamit sa pulong sa Dios, nagahimaya kini siya sa Dios. Sabtag yun na. Nauna sa tanan, ang hamtong ng Kristohanon ay spiritual believer, spiritually mature believer, nahimo ng usa ka dili makita nga bayani, invisible hero, pinagi sa ingnon tag dynamic power nga iya nang natigom gumikan siya pagtuon sa pulong sa Dios. Tungod sa iyang pagka makugihon o pagkamatinumanon, pagmasubayon,
o masigihon, pagtuon sa pulong sa Dios, siya panalanginan sa Dios. Ang iyang panimalay, ug kadtong iyang mga higala, gagikauban niya. O gikauban sa pag-eskwela ba, o pagduwa sa paugnat sa kusog, o bisan ng iyang nasod. Kadtong tanan nga gikauban niya, bisag panagsara niyang gikauban, kadto silang tanan, mapanalanginan pod. Sabtag yun na. Kini siyang hamtong nga magtotoo. This spiritually mature believer nga mao'y tinubdan sa tanan ini mga panalangin. Wa mailhin ni bisang kinsa. Gawas lang sa Dios. Ang Dios rin naka-ila kaniya o sa iyang mga manlulunda na ilan ni. Una-una lang kini. Usa ka janitor. Usa ka janitor lamang kining mao nga hamtong nga Kristohanon. Kini siya mao'y nakapauswag sa korporasyon o kompanya nga iyang gitrabahuan. Janitor. Ang mga espirituhanong panalangin, mudahili gikan sa maong hamtong nga magtotoo. Mudahili kini ngadtos tanan nga nagapalibot niya. Nagasabot ka ba? Nini. Sila murag mapiskan, ambot pasabot sa iyang pagkahamtong nga magtotoo. Now, ang Salmo 23, 5 nga sa 6, nagkanayon og giandaman mo ako pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo, o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo o gugma, mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi, og magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Mo kaniingon diha. Salmo 23:5 ngadto sa 6. Og diha pod sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 6 ingon sa walay makapahimuot sa Dios kun dili pinagis pagtuo. Without faith, it's impossible to please God. Okay? Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Dios o gantihan niya ang mangita kaniya. Okay. Andun ta sa ikaduha. Ang hamtong magtotoo, spiritually mature believer, nahimo ng bahin sa giingon ta og pivot. P-I-V-O-T, pivot. Gihubad ko kinis binisaya og tuyukan. Bahin na kinis siya sa maong pivot kauban usab sa uban nga mga hamtong nga Kristohanon. Now, diyas maghukom, mga maghukom, Judges, chapter 7, verse 5, si Gideon, mitapok, he grouped together, o mga tulo kagatos ka mga tao, 300 people, o ilang gibuntog ang Midyahanong kasundawan, na sobras kalimaan kalibos, 60,000 gani, ka mga kasundawan nila. Kining tulo kagatos ka hamtong andam kini silang mga magtotoo busa ilang gipilde, giparot og labian kadaghang mga sundao nga mga Midyahanon. Prinsipyo, pagpakabayani dili kay walay bili. Be a hero, not a zero. Prinsipyo na. Okay? So I hope na sabtan mo na. Be a hero, not a zero. Okay, din sa Amerika. Karon, din mo naman kini ang atong barod country, mga lusong nga naman kita, kadaghanan ka nato, ang nakapalig-on nining nasura, og nakapagawas no niini, a free country. Mao kadtong gitawag taog pivot Christians. Mga Kristohanon nga tuyukan, pivot, bisan pa sa apostasiya
ug saway pagtuos kadaghanan sa atong mga citizens o mga lungsuranon. Daghan. Way mga pagtuo. O by the way, ang mo di pasabot sa pulong apostasiya, from the English word kining apostasy, mao kini ang pagbiya o pagtalikod gikan sa Dios. Ang usa ka apostate nga nasod wa nay pagsalig sa Dios, wa nay Dios, nakalimtan na nila ang Dios. Okay, so mo nay apostate nga nasod. Kaya kadaghanan man niya ng mga lungsuranon niya ng mga nasod, wa may Dios, wa pagsalig. Kung saan pagsalig niya, wa man sila kaila, manay Dios. Now, og ang laing pulong nga in English, pivot, ang buti pasabot ni ining pulong nga mo kini. Hugpong kini sa mga hamtong nga magtotoo nga nakapahatag og kaswagan, who provide the prosperity ngadto sa ka-client nation. Pinagi sa prinsipyo sa pagpanalangin tungod sa panagkauban, the principle of blessing by association. Mao kana in English nga prinsipyo. So, okay. Bisan tuod ko ng Dios nagatinguha nga maluwas unta ang matag Amerikanhon o magkinabuhi unta sila sa espiritual nga pagkinabuhi, pinagis pipila lamang ka mga hamtong nga Kristohanon, mahimo sa Dios ang pag-iway nining nasura gikan siyang pagkalaglag ug pagkaguba. Ang gikinahanglan ra niya mao ang pivot. Ambot pasabot ning niya mo ang Dios, ang gikinahanglan ra sa Dios mao ang pivot, usa ka hugpong sa mga hamtong nga mga Kristohanon. Kinsa mo'y isip nga asin nga magapreserbar o magpatunhay o magaamping sa nasod. Now, ang hamtong nga Kristohanon mao ang asin sa katawan. Diba nina? The salt of the kanang nasod. Kung ang asin, kawada, unsa may imong una-una. Kung mawa ng kanang kaparat sa asin, unsaon pa man pabalik sa kaparat niini. Kung ano ay kapuslanan, wala ka na siya kapuslanan, wala ay kaparat. Ugangay na lang ni ilabay niya, tunob-tunuban sa mga tao, na sa Mateo 5:13. Kasabot ka? Wala inungdan ang asin nga nawadan na sa kaparat. Kaya ang purpose, tuyo sa kaparat mo ang pagpreserbar. Okay? Kung kining nasod nga Amerikanhon, the greatest nation in the world, mawada na gani ni pivot, tuyukan sa mga hamtong ng mga Kristohanon, ang Diyos, wala laing kapilian. Gawas lamang sa pagdisiplina ng atong nasod nga o pagguba niini. Mao na. Pila ramang gyud ka tao ang gikinahanglan sa Dios nga ma-preserve niya ang usa ka apostate nga nasod. Well, di ko katugan nimo pan usa ka butang nga akong nibawan ug kini matuod nga pagkabutang. Tingali gyud nako. O di tingali, tinguha. Tinguha gyud nako nga mahiapil ako nining maong pivot. Kung mahitabo man ugali nga matumpag kining nasod nga Amerikanhon, naon niya mga kaguliyang sa iyang palibot, kini ang akong igasaad kanimo. Ang Dios sa kanunay magaiway sa pivot. Kasabot ka? Nakadungog ka? Ang Dios sa kanunay always magaiway sa pivot. Sa kanunay gyud, always. Sabta gina. Sabta ang pulong nga always, kanunay. Ang gikinahanglan therefore mao ang pagsiguro nga magatuon ka sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Aron sa ingon niya na ikaw mamahimong bahin ni giingon ta og pivot.
I hope matngunan nimo kana. Prinsipyo, niyan ni mga prinsipyo ni atong pagaysugutan magsunod-sunod na ni. Ang katiguangon dili kalikhayan. Ang pagtubo kapilian. Unsa mas in English ni, growing old is inevitable. Growing up is optional. Now, I hope by this time na klaro na nimo ang mga lagda o sumbanan alang sa kinabuhi espirituhanon. Ang labing una o inuntang rule number 1 mao kini. Kinahanglang mapunan ka sa Espiritu Santo aron sa ingon niya na makabuhat, makatuman ka sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Di man na, huwag ka pasagdi nga mag-inusara sa imong pagpakigharong sa kalibutan. Andam ang Dios sa pagtabang kanimo sa imong adlaw-adlawng panginabuhi, pinagi sa iyang gahum, sa iyang grasya. Kining gahuma nagagikan pinagi sa pagpuno sa Dios Espiritu Santo ug maurang susamang gahum nga gigamit ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao in His humanity. Sa tuyo, kamoy iyang gigamit sa pagpakig-asdang sa mga tawhanong tentasyon o sa iyang pagsugakod sa silot tungod sa atong mga kasalanan nga naitabo dito sa krus. Mao to. Ang pagpapuno sa Espiritu Santo usa kini kayano nga paagi. Sa dihang makasala ka ug moangkon kaniya ng maong sala ngadto sa Dios, rebound, imo dayong mapabalik, you immediately regain, restore ang pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Sabtag yun na. Ana ay gubat nga nagakahitabo, di ba? Inomdom ka. There is spiritual warfare inside of us. Diya sa sulod nimo. Ang kinaiyang magasala o ang Espiritu Santo nagaatbangay. Wa kay nag-ilog ang kinaiyang magasala mo ay mangilog. Kinsa kani, of course, naghuwat lang ang Espiritu Santo. Kinsa gyoy kanang pagatugutan sa magtotoo, kinsay mo dumala sa iyang kinabuhi. Kaya kung moingon siya, buot siya nga iyang kinaiyang magasala mo dumala niya, na mo na. Pildero siya sa kinabuhi niyang espirituhanon. Ay og dayon sa pagdumala na niya sa imong imong nauna o sa imong mga kalihukan ang kinaimong kasasala ba ang akong buot pasabot. Now ang imong hinagiban nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo. It comes from your being filled by God the Holy Spirit ug sa imong kahibalo, kaalam sa pulong sa Dios nga na ang mao ang hunahuna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Now sa laing bahin, ang Dios wa magahangyo nga dili ka magpakasala. Wa ra ba magahangyo ang Dios nga dili ka magpakasala. Nagmando gyud siya. Iyang mando kanimo nga ayaw buhat og sala, ayaw og pagpakasala. Sayod ka na nga kung maningkamot ka sa pagkinabuhi sa imong kinabuhi, pinagi sa imong kaugalingong pagi nga nahigawa sa pagpuno sa Espiritu Santo, ang imong mabuhat maora gyud ang lihok sa unod, energy of the flesh. O kini gitawag og tawhanong mayo, human good works. Apan sa pikas nga bahin, kung tugutan mo ang Diyos Espiritu Santo nga mo imo duma sa imong kinabuhi, pinagi sa pagpuno kaniya kanimo, ang imong mabuhat mo ang gitawag og Diyos no mayo, divine good works.
Ang Kristiyano nga napunan sa Dios Espiritu Santo lamang ang makaproduce o makabuhat og Dios no maayong buhat ug maoray makahimaya sa Dios. That's the only good that can glorify God. Now, sa gayon, na ikaw makasala, na maputol diha ang imong pagkigambitay sa Dios. You're being filled, sa imong fellowship with God is stopped. Bisag kinsang Kristohanon makasala mangyon. Apan sa dihang mo rebound, o mo kumpisal, o mo sugid siya, may balik dayon siya sa iyang pagpakigambitay sa Dios. Well, of course, review naman po ni. Anulay naman ito yung ipanghisgutan na pan. Mao lagi na. Balik-balikon yun na ito. Hangtod din na ginani mo makalimtan. Now, may balik ka gikan sa imong pagpakasala sa wa na ipagpaluwas pag-usapan. Humana naman ang imong kaluwasan. Bisag kinsa nga mituo kang Kristo, luwas na siya. Og luwas na sa kahangturan. Sanglit, si Kristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan ug kadtong iyang buhat higpit, perfect, complete, ug dayon na kadto permanent, perfect. Nang sala nga wa isugid, unsa may betabo? Ang sala nga wa nimo ikasugid, imong ituyo tingali kalimot, disiplinahon ka na sa Dios. Kinahanglan mo tubag ka, mo respond ka, o dili ka mo react, mo sinta ngadto sa disiplina sa Dios. Di ba nina? Disiplinahon ka sa Dios tungod kay iya ka manghigugma. O kinahanglan mo respond ka sa positibo ngadto sa iyang pagpanton kanimo tungod kay imo man pud siyang higugma. Basta angay kang makakaton gikan sa disiplina. Tuguti ka na siya. Ang disiplina. Tuguti ang disiplina nga magaganoy nimo ngadto sa pagbalik sa pagpakigambitay sa Dios. Pinagi sa imong pagsugid, rebound. Now, kini nga itong gipanghisgutan. Mao kini ang mga pasiuna, priority sa Kristohanong pagkinabuhi. No, karon mo adto ta sa pagpadayon sa paghisgot bahin sa ikaduhang lagda sa espirituhanong kinabuhi. Now, aron atong mahigugma ang Dios, kinahanglan nga ato siyang ilhon. We must know who and what He is. Ug ang bugtong paagi nga ato siyang mailhan, mao ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw paagi. Ayaw na ginagalimti. Dili madaog. Sagana lang nimo. Sa panahon nga, huway uwan dingali. Maayog panahon. O mga siniman na, dili. Di magsilbi. Kinahanglan tunan ang pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi. Nahinumdong ka pa ba sa paghulagway, description sa protocol plan of God? Kini nagaingon og ang usa, wala ko naman hingi sulti ni mo kaganiha. Ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa husto nga pagi. Ug ang hustong butang mao ang pulong sa Dios. Ang hustong pagi mao ang pagtuon niini sa matag adlaw. Na pinaagi lang sa adlaw-adlaw pagtuon sa doktrina nga ikaw makakaton sa espirituhanong mga kanas. Spiritual skills. Nga diin, mao kanay makapahigugma nimo sa Dios. You see? That enables you to love God. O makapakinabuhi nimo sa espirituhanong pagkinabuhi. Spiritual life. Sabta gina. Now, ang mga daotang desisyon nga imong paghimuon, mao ay maka-limiti sa imong kapilian niya. They limit your future options.
ingon nga Kristohanon as a believer, ang imong tumong, your goal sa kinabuhi, iano ra kayo. O kini mao ang imong pagkatuon sa pulong sa Dios o paggamit niya na ngadto sa matag desisyon nga imong pagaymoon. You see? That is the only way nga you can avoid making bad, wrong decisions. Pagkatuon sa pulong sa Dios, pagtuon nini, paggamit nini, maoray pagi. Sa matag himo nimong desisyon, kanag yung desisyon ang husto. Kaya gibasihan man nimo lagi sa kamatuoran, pulong sa Dios. Ang Kristohanong pagkinabuhi nanginahanglan sa usa ka masubayon ug matag-adlawng pagtuon sa pulong sa Dios. Ang paagi nga makatunan ta ang doktrina gitawag og Operation Zeta. Ang Operation Z nanginahanglag usa ka pastor nga magatudlo sa pulong sa Dios sa hustong pagtudlo, accurate teaching, ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang pagsabot sa pulong sa Dios sa magtotoo, ug ang paggamit nini nga pulong sa Dios. Now, ang sistema sa Dios bahin sa espirituhanong pagtubo nagasugo ng imong pastor magtutudlo sa husto o to communicate the Word of God accurately. O nga ikaw makasabot niya ng iyang itudlo o nga imo kining gamiton sa imong pagkinabuhi. Dili lang kay imong ipalusot las pikas dunggan. Kasabot ka? Ang Dios dili magunahuna sama sa imong pagunahuna. Kinahanglang makatunan mo ang paghuna-huna ingon sa pagunahuna ni Kristo aron imong makinabuhi ang espirituhanong pagkinabuhi. Kasabot ka? Kung imo lamang makatunan ng iyang panghuna-huna diha sa balaang kasulatan. Sanglit ang pagkatuon sa panghuna-huna ni Ginoong Jesucristo mao may makapadangat nimo sa espirituhanong pagtubo. That's the only way. Ug tuo di suong magtotoo, fellow believer, aron ka maka huna-huna sa mas paghuna-huna ni Kristo, gikinahanglan mo ang pagbaton o pagpaubos. Pagbaton yun, o humility. Kaya binimo, sa dihang tugutan mo ang mapaytason, pagka-arugante nga, mupuli sa pagpaubos nimo sa imong kinabuhi, na musugod ka na bas pangita ng mga tawahan ng solusyon, inay ang Diyos ng mga solusyon. Yeah, that's true. Yung naman, zero naman kamaturan. So, mangita yung tawahan ng mga solusyon. Na unsa may prinsipyo nga itong ibarugan bahin sa tawahan ng solusyon. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Na, sa ato pa, ang atong tawahan ng solusyon, dili solusyon. Di yun magsilbi. Nahanap po na ni mo to, o baka na yan ang prinsipyo ha, kay iya man sa Diyos. Now, ang Diyos, nagamando usab nga magmatinumanon ta kaniya. Ang grasya sa Diyos, unsa to ring grasya sa Diyos? Mao ni iyang policy. God's policy is grace. Apan unsa man po'y policy ni Satanas ingon nga kaaway sa Dios. Ang policy ni Satanas, evil, dautan. Now, ang grasya sa Dios, mao'y maghahatag kanimo kasayon sa imong pagkamatinumanon kaniya. Kung sa ingon niya na, imong makinabuhi ang espirituhanong pagkinabuhi. You're able to live the spiritual life. Imo lamang siyang masunod, pinagi sa imong pagkamatinumanon, ingon man, imong nasayran ang iyang mga huna-huna. Din nilang una kita kutob,
atong ipadayon ni ugma. So ayaw sa sipyat sa pag sunod niini, pagsubay niini. So until tomorrow ampo kita. Amahan na mong Diyos, salamat sa imong pag-uban kanamo nining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong pinagi sa Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutundos kamatuoran. Salamat o Diyos. Nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Dasiga kami o Diyos. Og dada kami pagbalik adlaw-adlaw. Nining among pagtuon sa among pulong. Kay mao man kini among kinabuhi. O mao kini imong mga huna-huna nga buot namong paggagamiton nining among temporaryong pagkinabuhi nining kalibutan na. Salamat o Diyos kay kining tanan agi magpangandam sa among pagkinabuhi na unya uban kanimo. Salamat nining imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Ilikay kami sa mga kabilinggan sa among pagbubuwag. Nada kami pagbalik ugma. King tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.